Guys, what's up? So nakakita mo kung usa akong position karon. It's all about tapalan. It's all about the laziness of a human. So for today's video is I'm here at kita karon day. Oh yes, naami karon sa Mars, which is I'm going to find some rocky fragments nga makita diri kay akong dalon sa Earth kay tungod kanang mao to siya tambal sa kanang usa itong day para sa. Yes, cancer daw sa tutoy mo daw tong ang ipadikit then ihalob na mo siya sa kalayo kay ako ang manggong auntie is kanang ano na siya sakit sa cancer sa tutoy so kailangan na mo ayun mo kailangan na to no. Oo, mo tong gibayaran mig half billion. So karon kita mas karon sa manguli. O manguli biday mi taud-taud lang inig makakuha na mi kitong fragments nga among ginapangita. So kung gusto mo makakita sa fragments, don't forget to like and subscribe and also follow for more videos na inyo makita gikan sa kuha. Okay guys, so hatong spaceship. Gipalutaw pa nimo. Hala gipalutaw pa nimo to. Makasuka lang puta kanyo wala ba gravity diri sa Mars balak dira ikay sa nimo ato sa igbaw ha.